Mga kapobre, maayong hapon. Natay mangga diri nga kuan mga kapobre o kani duldul. Ani siya mga kapobre o. O tag 50 lang kilo ani mga kapobre o din gamay na lang siya mga kapobre. Na duldul siya mga kapobre din naabot day bukado 50 lang ang kilo mga kapobre o. Evergreen. Napuntay okra mga kapobre o tag G's lang mga kapobre. O di aram kamatis na to G's, limon G's. O dire mga silingan. Ali na mo dire mga silingan kay paunhanay lang ni siya mga silingan o atong Bombay mga kapobre o 120 na lang ang kilo mga kapobre. O dire mga kapobre kay mga 10 kilos na lang ni mga kapobre o. 50 lang ang kilo. Sige mga kapobre ha kay napatay daghang trabaho mga kapobre. Hanggang dito lang muna ako mga kapobre. Maayong hapon sa tanan.